Sige, mga kabanat, ato karon mahinabi si Ma'am Estela Palaran Anggang nga taga Purok 6 Nueva Vista Mansuan doon Victoriano Misamis Occidental. Then maghatag si Jacuman na pahayag kabahin sa mga aligasyon, mga istorya, mga nagkalain-laing komento, batok matud pa sa ilahang pagtulunan sa ilahang simbahan. Nga diin mo karoy isa sa mga banha sa social media nga gituuhan sila matud pa na mga kulto. Balat sa kabuntagon. O karon sa linya si Ma'am Estela Palaran Anggang aron na maghatag sa ija pahayag. Isip katinawan, isip siya miyembro sa maong simbahan nga gitawag kini og ang pinili nga nasod giluwas o gipahiuli. Okay na nasa linya si Ma'am Estela. Ma'am Estela, maradyaw o mayong buntag, Ma'am. Maay pong buntag nimo diha sir. Ako dako kaig pasalamat diha kanimo sa imong pag-welcome diri kanako nga ako makapahayag karon sa among relihiyon ang pinili nga nasod giliwas o gipahiuli nga maoy hidumalahan sa among Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy G. Agapay. Okay, sige ma'am, padayon. Oo. Ako mamahayag nining among pundok nga iyang gidumalahan. Karon kami nagpaila, gibas na kami sa mga kaigsuunan diri sa social media. Labi na sa ako nga mupahayag o mupaila ako sa bag-ong ngalan sa among Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Agapay. Tungod kay ako gihatagan niya og milagro diri sa akong kinabuhi. Nganong dili nako siya matumbok nga siya maoy bag-ong ngalan diri nga gigadala sa bag-ong ngalan. Tungod kay sa akong pagka-stroke wala ko'y laing ginasangpit kundili ang iyang pangalan lamang. Matag buntag udto hapon ang alawiton namo nga 8 ka kanta panahon sa akong pagka-stroke maoray akong gaawiton buntag udto hapon dili na makalihok akong pikas lawas pero kaluoy sa Dios ako nagasangpit diha kaniya nga maulian ang akong pamati sa akong pagka-stroke nga dili na makalihok akong pikas lawas tungod kay wala na kini. Pero kaluoy sa bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy G. Agapay pinaagi sa akong pagpanangkit kaniya. Wala ako madalag doktor, wala ako matambali o bisan kinsang mga tambal tungod kay siya naginagaayo diri kanako sa hingpit. Mao ni karon mga kaigsuunan ako nagasaysay niini. Tungod kay kini akong pagtestimonya karon diri, dili kini tumo-tumo, kun dili tinuod kini nga nahitabo sa akong kinabuhi. Karon kaluoy sa bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy G. Agapay nga gihatagan ko niya og kabaskog kapiskay kusog nga ako makapanlihok-lihok na sa akong panlawas. Morning ako ni pabarog yun sa pagpaila diri sa social media ining bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy G. Agapay. Okay, Ma'am Estela, uno may sumuuna karon ang imuhang kasinatian sa imuhang pagtuo o kasinatian mismo nimo ang mahitungod nandiyon simbahan nga imong gituuhan. Ma'am Estela. Hello. So mao na karon imong kasinatian, Ma'am Estela, bahin sa daon milagroso
nga imuhang nasinati nga naluwas ka sa imuhang naluwas ka sa gikan sa peligro sa imuhang sakit. So karon na Ma'am Estela, nagkanat manggod sa social media kining pamaagi ninyo sa pagsimba na makita sa diha sa video nga nabalis ka, daghigda, naghadyang, nimbarog, tapos nagpanaw-panaw, murag nawad-an sa iyang kaugalingon. Oh, tapos Sa kabuntagon. naapay giingon nga namatay, tapos nabuhi pagbalik. Oh, katong mga testimonya nga nabati diha sa social media. Ma'am, unsa may imong masultinan ini? Kana ba nga pagtulon-an ninyo sa simbahan, mao ba kana ang inyong pamaagi sa pagsimba nga murag giingon pa gituohan nga nasudlan sa espiritu sa Dios? Ma'am Estela. Balat sa kabuntagon. Kana siya, mauna siya ginatawag og kunsad sa balaang espiritu. Sa inyong makita sa among adlang panagsimba nga naay kunsaran, muhilak, muhigda, magsuroy-suroy, kanang mga gipamuhat ana, mga material gigamit sa mga balaang espiritu. Dili na naangay katingalahan diri sa amo ang sikta kay nagkuan jud mig espiritu santo nga naay mo kunsad diri sa among material. Kung ang kunsaran nga inyong makita nga mohigda usa ka na kadimo. Kung pananglitan mo kulob siya, di mo kana. Kung pananglitan mo tago siya, di mo kana. Nga sabot pa, nagpahibalo. O nagpahibalo ka na siya nga nay umalabot nga kataladnan sa kapanahonan. Sa kabuntagon. Maunang makabalo dayon kami nga mga pinili nga nasod nga nada ay kataladman umalabot. Kay ang mga balaang espiritu maoy magapahibalo diri kanamo sa matag usa. So, bot ba sabton Ma'am Estela kanang gipakita ninyo sa inyong pagtulon-an sa iyong simbahan na matud pa nimo nga mikunsad ang balang espiritu sa lawas sa usa ka tawo o sa iyong isig ka miyembro. So, bot ba sabton mao kana ang reaksyon nga gipakita diha sa gipakita o nakita diha mismo sa inyong pagtuon sa inyong simbahan? Mauna gyud na siya. Okay? Matag adlaw sa among panimbahon, mauna gyud na siya makita kada Sabado sa among panimbahon. Okay, Balang espiritu mikunsad. sige, Ma'am Estela, sa laing bahin, unsa may masulti nimo nan ini nga duna may mga nagabatikos kuman sa inyong pundok nga matud pa inyuhan ang gialisdan og pangalan ang Ginoong Hesukristo nga inyuhang giingon nga si Santo Papa Agapay. Unsay kumpleto tong pangalan? Pakisulti ko palihog Ma'am Estela. Unsay inyong masulti nan ini? Unsay inyong masulti ini? Santo Papa Ministro Paulino Zamora Agapay. O sumauna karon ang inyong giingon nga nagkailap kuman nga mauna kunoy bag-ong pangalan ni Hesukristo sumala sa inyong simbahan. Ma'am, unsa ni katinuod nga mauna na iyong gituohan kuman isip Kristo? Balat sa kabuntagon. Mauna gyud na bag-ong ngalan ni Jesus Christ karon nga nagpasigig uli na diri sa nasod Pilipinas. So mauna karon ang iyong gituohan nga mauna ang bag-ong pangalan ni Ginoong Hesukristo nga si Santo Papa John Agapay, Zamora Agapay, Paulino Zamora Agapay. So mauna karon ang iyong gituohan nga bag-ong pangalan ni Ginoong Hesukristo. Mauna gyud na. So ang pangutana ma'am sa publiko labi na sa mga katong nag-viral ninyo mga video, ang ila pangutana daw may mga nagpaabot ng pangutana nga kinsa man na si Santo Papa Paulino Zamora Agapay diin man si jagikan nganong karon pa man si mitungha nga tuig 2026 naman. Balat sa kabuntagon.
Mauna na siya ang bugtong anak nga mobalik magdala na og bag-ong ngalan og bag-ong nga dagway. So mauna siya kuman ng bag-ong nibalik nga bag-ong dagway ni Ginoong Hesukristo. Sakto ba, ma'am? Amen. Oh. Balat sa Okay. kabuntagon. So ato balikon ang si Santo Papa Paulino Zamora Agapay nga inyong gituohan isip bag-ong ngalan ni Hesukristo, mao kana karon yung gituohan nya matud pa nimo bag-ong Hesus nga miabot. Sakto ba, ma'am? Ang ako ang gingon? Balat sa kabuntagon. Kini siya si Santo Papa Paulino Ungkod Agapay. Yes, ma'am, kinsa ni palihog, ma'am? Sa Estila pa ba de? Hello? Oh, hello. Yes, ma'am. Pakitubag ko, ma'am, sa pangutana, palihog ko. Ang pangutana, ma'am, ano ang pangutana? Ang si Santo Papa Paulino Zamora Agapay, ang imong gingon na bag-ong ngalan ni Hesukristo, so mao ba kana karon ang bag-ong miabot isip Kristo nga gituohan? Dili gyud si Kristo. Balat sa kabuntagon. So kung dili si Kristo, si Santo Papa Paulino Zamora Agapay, kinsa man siya nganong nadala maniza ang Ginoong Hesukristo? Nagiingon ninyo nga gituohan nyo kuman niya isip bag-ong ngalan ni Hesus. Giunsa kini, ma'am, hatagi og saktong katinaawan para sa mga naminaw kuman, sa mga naglantaw kuman sa ato ang programa. Balat sa Anak, kabuntagon. dili na siya bag-ong Kristo. Okay. Bag-ong lang kana. Oh, Okay, ma'am, ang pagpasabot nimo, dili siya ang bag-ong Kristo. Pero siya ang bag-ong ngalan ni Kristo. Sakto ba, ma'am, mga kuang pangutana? Balat sa kabuntagon. mauna gina siya ang bugtong anak. Nagpalansang kaniadto. Ako anay balikon, ma'am, kung si Santo Papa Paulino Zamora Agapay, kung dili siya ang Ginoong Hesukristo, pero ang inyong pagtuo siya ang bag-ong ngalan ni Hesukristo. Sakto ba? Mauna gyud kana ang Okay. bugtong anak. Siya ang bugtong anak si Santo Papa. Ang Espiritu sa Diyos ang nagapuyo diha sa Ang Espiritu sa Dios Amahan naa nagapuyo karon anang Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Okay. So, Sa kabuntagon. klaro na. Ang Espiritu sa Diyos, anaa kuman nagapuyo sa inyong gituhan ni si Santo Papa Paulino Zamora Agapay. Sakto ba? Amen. Okay. Sa kabuntagon. So, ma'am, doon na ka ba'y gamay nga nasayran o doon na ba kay kasayuran kung disaman gikan si Santo Papa Paulino Agapay? Ako balikon para mas klaro. Doon na ka ba'y kasayuran kung asa gikan si Santo Papa Paulino Zamora Agapay? Disaman siya gikan, nganong karon pa man siya mitungha, ining 2026 na. Kana mo'y gusto ko nga maklaro, ma'am. Palihog ko. Balat sa kabuntagon. Kana siya nagpuyo na sa Bagubungan, Sipalok, Sibutad, Zamboanga del Norte. Okay. Naa siya dito nagpuyo. O na ay pamilya. Na ay pamilya. Pamilyado siya. Okay, Ma'am Estela. Ma'am Estela, so, mo na to, natubag naman nimo. So, ang Espiritu sa Diyos, na ako man kang Santo Papa Paulino Zamora Agapay. Nga yung gituuhan ko man, nga ang bagong Kristo. Sakto ba? Amen.
Okay. Amen. Okay. Okay, ma'am. Paliho ko pa kitubag. Diyan pa may pangutana nga ang inyuha kuno pundok usak kuno kini matud pa kakulto. Balat sa kabuntagon. Ilang mo pang ilang mo pang dili impulso. Dili ni kulto. Kay mabasa diha sa Exodo 23 dili ka magpatay. Mao nay balaod sa bagong ngalan sa Papa Ministro Paulino ungkoy di agapay dili magpatay. Dili magpatay. Hello, Ma'am Estela? Sir, So, ang balaod ni Santo Papa Paulino o Agapay nga dili magpatay. oh, Okay. mao na ang balaod kanamong mga pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli. Okay. Kay doon ako may mga istorya nga makita malagi sa social media nagkailap kuman labi na sa mga fake news. Oo, labi na sa mga daghan nagpataka og istorya, daghan magpakailap og istorya nga usahay makahatag og kalibog sa katawhan nga anijo kuno pagsimba usa lamang kini ka dramatic. Oh? Balat sa kabuntagon. Yeah. Dili. Sir, Yes, Ma'am Estela. dili ni dramatic ning amo sir. Tinirud anay kining amo kanang among pagsimba diha nga gamit sa balang espiritu. Dili ang material dili pagbuot sa material nga mo anak ka sa tunga magtuloy mong sipon muligid ka anang salog kay magpatuo-tuo ka madalag acting dili sir. Buhat na sa Espiritu Santo. Kay ang material, matingala na lang muhilak, mamugnaw ang lawas, matingala na lang mulakaw. Ugon sa'y buhaton, dili mapugan sa material tungod kay ubala ang Espiritu na ganit mo gamit sa matag usa, dili yun makabalibad. Balat Okay. sa kabuntagon. Ma'am Estela Palaran Anggang. Ma'am, pangutana pa. Pwede pa ba ako mangutana? Pwede. Okay. Ma'am, kamo ba sa ijo membro, sa ijo simbahan, kining gitawag nga ang pinili nga nasod, giluwas o gipahiuli? So, aduna man ko'y mga pangungutana sa pipila nga nganong karon pa man giluwas o gipahiuli nga kausara bang kuno matud pa giluwas ang katawhan pinaagi ni Ginoong Hesukristo kapila man day kuno luwason ang katawhan. Balat sa kabuntagon. Pag-restore ko na sa iglesia sa simbahan. Hello, ma'am. Pasiguli. Kani pagbalik ko. Pagbalik ani niya, gapasiguli pa na siya sa iyang simbahan. Okay, okay. Iglesia. Lang gitukod. Sige, kamo ba ma'am sa inyong simbahan naga-recruit ba kamo ka ng mga miyembro kuan ba po nagaakay ba kamo nga mosimba sa inyo? Oh, nagahikayat ba kamo? So, mas 1957 sa pag Sir, pwede ni mo utrohon istorya? Unsa? Pwede ipa-utro kuan? Pangutana ni mo? Unsa nga pangutana, ma'am? mga member. Mga membro, dahil atong nagkuan nakakuan na siya mga membro. Sige, subong ko. Kamo ba nga mga miyembro sa maong simbahan kuan ba kamo, nagahagad ba kamo o naga-recruit ba kamo nga mosimba sa iyong simbahan? Wala na. Kaning amo ang reliyon, wala ni gi-recruit, wala ni gaabnig tao. Kundi mismo mo'y miduol sa among Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy di Agapay, mo'y miduol. Wala siya na nakanaka, wala siya gabalay-balay, kundi ang mga katauhan mo'y miduol sa iya. Okay, so klaro na kayo. Ma'am, doon na ka ba ipahayag mensahe kuman sa katong mga naa sa social media nga negatibo sa paglantaw sa inyo ha? Kanang mga basor na mo diya sa social media sa
dili na namo angay panubagon. Kay kanang ilang pagpanamastamas diri kanamo labi na sa among Santo Papa, sila po nang nabutang sa Biblia. Kay kami amo man ang ginadawat, sir, mga pagtamay, pagbiay-biay, tungod kay maunay kaahimtang sa among Santo Papa, uban namong mga membro. Pasagdaan na lang na sila, sir, kay ila po ng gugma. Ang amo karon padayon lagi ni sa pagpaila ining among Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy G. Agapay. Okay, ma'am, katapusan niya pangutana. Doon naman lagi ng utana sa ato, no? Nga asa kuno mabasa sa Biblia ang si Santo Papa Paulino Agapay usa kini ka ngalan ni Hesukristo. Balat sa kabuntagon. Kana mahitungod anak, sir, kana sa among pinadayag 3:12 na manggid sa bagong ngalan. Pinadayag dili 3:12. Tungod kay siya gisulat man diri sa matag kasing-kasing sa matag usa diri kanamo nga midawat ug mituod diha kaniya. Wala ni diri mabasa sa Bible. Pwede akong basahon, sir, diri sa pinadayag 3:12. Sige, ma'am, libre ka na daw nga imong ipahayag. Basa. Pinadayag 3:12. Siyangan madaugon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios og dili na siya magagula niini og na igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios og ang ngalan sa siyudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios og ang akong paugalingon nga bag-ong nga ngalan. Wala ginay mabasa diha, sir, litra por litra kay diri sa amo wala gisulat gyud sa Biblia na kundi diri sa matag usa ka kasing-kasing kanamong mga pinili nga ni dawat ni anang bag-ong ngalan Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy G. Agapay. Balat sa Sige, Mama Estela, Palaran Anggang, nga taga Purok 6, Nueva Vista, Mansuan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Ma'am, salamat ka radyo sa imong panahon, salamat ka radyo sa imong paghatag o pahayag bahin sa ijo tubag. Sa mga nagkailap kuman sa social media nga kamo gipatikos na pag-ayo kay matud pa sa mga netizen nga mura ka mo og abnormal lang taon, gisapian unsa na kan nga maghigda magmurag wala sa kaugalingon. So salamat ka radyo, Ma'am Estela, sa imong panahon na gihatag kuman sa ato programa dili lamang sa Banat sa Kabuntagon. Salamat po, sir. balat Okay, mga kabanat, sumauto si Ma'am Estela Palaran Anggang nga taga Purok 6 sa Nueva Vista, Mansuan, Don Victoriano, Misamis Occidental. O diin sila naghatag na pahayag bahin sa ilahang pagtulunan diya sa ilang simbahan na diin kinig ginabatikos sa pipila ka mga netizen o mga halos daghan, no? So mabasa man nato na labi na sa to mga post diya. So ato lang siguro ihangyo sa uban yan ilang siguro ta maghukom. Wa may lain maghuhukom nato mga kabanat o way lain maghuhukom kundi nagkinusara lamang. Si Ginoong Hesus na lamang ang kundi ang Dios mismo ang ato maghuhukom. balat Kining uban sa kusog sa magkomentaryo niya nga wapagani masayod usay side daghukom na. Stilan. Okay, oras mga kabanat, aduna kita 30 minutos sa milapas sa alas 7 sa buntag. Mabalik lamang ta, human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon. Please stand by. ang pagatiman sa atong panit